Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Mga igsuon, adlaw karon nga Biyernes, Oktubre 25 sa tuig 2024 ug anaan na kita sa ikakauhaag siyam nga semana diha sa ordinaryong panahon sulod sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan. Og niining adlaw nga Biyernes, akong pagtimbaya sa tanan natong mga suking tigpaminaw nining atong tulumanon sa matag adlaw gikan sa Lunes hangtod sa Sabado, nining atong pagpamalandong sa ebanghelyo, no, sa pulong sa Ginoo nga naminaw karon sa tuang radio station sa AM 657 ug sa FM 100.7 ug usab sa naglanto karon diya sa FB Live sa tuang FB page sa DXDD. Kanyang tanan akong pagtimbaya kaninyo. Usab akong pagtimbaya sa atong mga benefactors, sa atong mga manggihatagon kayo nga mga sumusunod usab nini ato ang tulumanon nga sila nagpaambit gayod sa financial nga pamaagi aron nga kini ato ang pagsibya sa pulong sa Ginoo maabot gayod diha sa atong mga igsuon nga diin kini ato ang signal mahiabot busa sa tanan nato mga benefactors. Akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga lumilihok diha sa shrine nato no sa Beren sa Kota. Ilabi na gayud sa mga nangalaga diha sa matag misa ato mga laiko ministro, mga lectors, mga knights of the altars, mga Marian altar servers, especially gayud nga ako nga pagtimbaya sa atong duha ka madre diha no, si Sister Maricho o si Sister Daisy Ingito. Sila mga madre sa Missionary Sisters of Our Lady of Triumph of the Cross. Mga igsuon, usab akong pagtimbaya sa tanan nga mga sakop sa nga mga parokyano sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Hesus diha sa Barangay Banyadero dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Sanglit ako unya si Reverend Father Juniper Ondo Roma ug si Reverend Father Mark Julio Samonte. Niaging semana ug karong semana usab kami man ang nagatabang og misa diha. So akong espesyal nga igreet ang tanan nga mga sakop sa kapilya pod nga akong namisahan diya sa kapilya sa Tipan, kapilya sa Trigos, kapilya usab sa Gimad, unya kapilya usab diya sa Lower Dalapang, kapilya usab sa Kapukaw Mount Carmel, unya kapilya usab diha sa special pod no diha sa kapilya sa Santa Cruz diha sa Kinumansur. Unya katong didto ko sa kapilya sa Santa Cruz diya sa Kinumansur, purok uno mo daw na sila nga ako silang nahinabi na istorya. Unya usab pod sa ilang gipambit usab nga kanang ilang problema kay miingon sila nga sila kuno diha sa Kinumansur, sa barangay Kinumansur, purok uno, wala sila tubig. Unya miingon sila nga aron sila naay tubig, muadto sila sa katabi tawong highway sa Bagakay nga katabi tawong Naitabay nga sila muadto sa dito, magsagob sila hinon, simentado man ang dalan pero tungason gid ba. So mo na nga luoy po kayo. Ilabi na karong panahon na nga ulan-ulan, so luoy gyud kayo nga sila muambog sila, mulugsong sila sa Bagakay aron nga magsagob unya mabalik na pud sila sa ilang mga kaugalingong balay. Muna nga atong panghinaot ug kaniyang panghangyo no sa ato ang mga pinalangga nga mga elected officials, ilabi na gayud sa ato ang pinalanggang mayor dinhi sa Dakbayan sa Osamis, si Honorable Indi Waminal, usab sa iyang vice mayor si Honorable Bebe Neri, kauban usab sa mga konsehales dinhi sa atong Dakbayan, ug sa ato pod nga pinalangga nga congressman dinhi sa segundo distrito si Honorable Ando Waminal, ug usab sa ato ang pinalangga usab nga working governor si Honorable Attorney Henry S. Waminal. Atong tabangan no ang mga lumulupyo diha sa Barangay Kinumansur, purok uno, sanglit sila wala man sila tubig. So hinaot nga kay kana ben tubig one of the needs bina sa atong kinabuhi, essential needs, dili na sa ingon nga wants, basic needs man na gyud na sa atong kinabuhi no kanang tubig. So hinaot nga ato silang tabangan.
o diha po sab sa barangay sa kaning kapitan sa barangay sa Kinumansur ato po silang tabangan aron ang atong mga igsuon diha sa Purok 1 sa barangay Kinumansur kana makabaton na gid sila sa ilang gipangandoy nga easy access sa tubig aron nga sila dili na sila mulugsong sa bagakay aron sa pagsag-ob kay Looy biya pod kaayo sila. So kana no ang panawagan sa atong lokal nga panggamahanan nga hinaot mahatagan og atensyon kining panginahanglan sa ato ang mga igsuon diha sa Purok 1 barangay Kinumansur. Nga igsuon ako sa mga pagtimbaya sa tanan nato nga mga nagbiyahe karon. Hilabay ang naka-tune in sa ato ang pamalandong kung naka-tune in sa atong radio station, nagyon mag-drive, kinahanglan gayud nga bugnaw ang ulo. Libi na karong panahon na nga kusog ang hangin, ulan-ulan, kusog ang ulan. Unya kung kusog ang ulan, medyo hanap ang dalan. So kana magbaton sa bugnaw nga ulo, unya hinahinay lang, pasensya gyud. Kay kung init gani ang ulo mag-drive, unya walay pasensya, dira man dayon mosulod. Dali ra kayo mosulod ang disgrasya. So kana mag-amping sa kanunay nga sa pagmaniho aron pod nga ang inyong pasahero pod dili pod sila mabalaka no dili buyag-buyagan dili tubuan og buyag kay ginervyos gumikan diha sa pagsakay sa sakyanan din ang driver init og ulo unya kusog ayo ang padagan ngigsuon nining adlaw nga Biyernes Oktubre 25 tuig 2024 ang atong pamalando atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, inikakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, muingon dayon kamo muulan dili madugay, ug muulan gayod. Ug sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghuros, muingon kamo muinit karon, ug muinit gayod. Mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong mosabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahon na. Ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kung may mukiha kanimo paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan aron dili kaniya taralon ngadto sa maghukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan-i kini dili kagayud buhian hangtod kabayran mo ang katapusang o sa kadako sa imong multa. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo nining adlaw nga Biyernes, Oktubre 25, 2024. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 12 unya bersikulo 54 hangtod sa 59. Unya ang atong ebanghelyo karong simanahan no, sugod atong Lunes hangtod karong adlaw ato mang gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 12. Din usa sa mga tema nga atong gipamalandungan diha sa misa sa matag adlaw sugod atong Lunes hangtod karon mao man ang kaning tema sa pagpangandam, di ba? Gani katong giingon man ni Kristo sa mga niaging mga adlaw niining simanaha nga kinahanglan gid mangandam sanglit ang anak sa tawo mobalik sa panahon nga wala nato hibal-i. Gani migamit sa usa ka kanibitang imahen. So sama sa usa ka kawatan nga mosulod sa balay nga dili magpahibalo sa tagbalay. Kay kung ang tagbalay makahibalo kung kanusa mosulod ang kawatan, mangandam gid siya. Pero sanglit wala man nakahibalo, ang tagbalay mo nang kinahanglan jud nga mangandam. Nya ingana pod ang tema sa atong mga pagbasa niining semanaha nga kitang tanan kinahanglan gid ang mangandam. Kay wala man ta masayod kanusa mobalik ang Ginoo. Unya karong adlaw sa atong ebanghelyo atong nadungog nga gisaway ni Kristo ang katawhan, ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga sumusunod sa Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Nganong gisaway ni Kristo kay sila maayo sila kanabitong mutan-aw mubasa sa mga senyales sa kaning panahon, sa kaning weather ba? Kung muulan ba gayod, unya kung muinit, unya sakto gi kayo ang ilang panagna. Kay kung muingon sila nga kani muulan gyud ni kag gumikan ang hangin sa kasadpan, motong gingon diri nga nagikan sa kasadpan, but pasabot nga gikan sa Mediterranean Sea. So kung muulan, nagpasabot na kana nga muulan. So mao na sakto ang ilang panagna. Unya kung hangin usab gikan sa
habagatan, ang hanging habagat, ang ubos biya sa kaning Holy Land, kay ang nga desierto na. So kung kana gikan dito nga hangin, bot pasabot nga ang init kayo. So sa laktod nga pag-istorya, maayo sila mo basa kung muulan ba or muinit. Unya ang ilang kanamitong pagbasa sakto. Nganuman kay kung muingon sila nga muulan gyud. Base pod sa mga senyales sa panahon. Unya kung muingon sila muinit pod kay mao man ang ilang pagbasa diha sa senyales sa panahon. Gisaway sila ni Kristo. Dili tungod kay sayop ang ilang pagbasa sa senyales sa kanibitang panahon, no, sa kaning weather, pero mao ni gisaway sila ni Kristo kay wala sila or dili sila kay bulong mubasa sa senyales sa panahon diin ang Mesiyas nga gisaad sa Dios nga maoy muluwas sa Israel, wala kini nila nabasa o wala nila na-interpret nga ang Mesiyas di ay nga gisaad sa Dios, ang Mesiyas nga mo'y muluwas sa Israel, nga mo'y muhatag og kagawasan sa Israel, si Jesus. Alang sa mga Pariseo dili man nila madawat nganuman kay sa atong nasayran nga lahi ang konsepsyon sa mga Pariseo ug sa mga ubang Hudiyo kung kinsa ang Mesiyas. Kay alang kanila ang Mesiyas gamhanan, ang Mesiyas adunay political power nga maoy mopildi sa mga kontra, unya ang Mesiyas maoy mulutos, may muhatag og kaning punishment. Pero ang pagka Mesiyas ni Kristo lahi man. Nganuman kini nga atuang ebanghelyo karon, di ba? Atong gikutlo diya sa ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 12. Nya kung atong lantawon ang kanabitawng division sa ebanghelyo ni San Lucas, kining atuang ebanghelyo karon nahulog diha sa division diin si Kristo ug ang iyang mga tinunan padulong na sila sa Jerusalem. Nganong moadto sila sa Jerusalem? Aron sa pag-fulfill sa pagka-Mesiyas ni Kristo, nga si Kristo isip Mesiyas, mamatay, patyon siya, magantos siya, patyon apan mabanhaw. Kay mao man ni ang pagka-Mesiyas ni Kristo. Ang pagka-Mesiyas ni Kristo usa ka suffering Messiah na mao'y gisulti diha sa libro ni Propeta Isaías, Kapitulo 53, nga ang sulugoon sa Dios, ang Mesiyas nga magantos, maugayod si Kristo. Nya kini siya nga pagka-Mesiyas dili masabtan sa mga Hudiyo ug dili lang kay dili nila masabtan, apan dili nila madawat nganuman kay sukwahi sa unsay ila ang panghunahuna kung unsa ang Mesiyas. Mao nang gisaway sila ni Kristo. Gisaway sila ni Kristo not because they are incapable of interpreting or of accepting that Christ is the Messiah, but they kanagisaway sila ni Kristo tungod kay gi-reject nila ni nga kaning kamatuoran nga si Kristo mao ang Mesiya. Usbon ko, gisaway sila ni Kristo dili tungod kay dili sila kahibalo mosabot nga si Kristo mao ang Mesiyas. Gisaway sila ni Kristo tungod kay ila ang gi-reject nga si Kristo mao ang Mesiyas. Pamanang diri miingon si Kristo nga ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kanaman kay nakita naman nila nga ang gipadala sa Dios nga Mesiyas si Kristo. Apan tungod kay sukwahi ni sila sa ilang panghuna-huna, ila ang gi-reject. Sa laktod nga pag-istorya, wala sila nakahukom kung unsay angay buhaton, nya kining ilang nahukom nga unsay angay buhaton wala po nila gibuhat kay dili man haom sa ilang perception or sa ilang perspective kung unsa ang pagka-Mesiyas ni Kristo. Nga nindot kini mga igsoon kay kani atong pamalandungan. Kay usahay bitaw no ato bitong ipahaom unsa ang Ginoo diha po sa tong kagalingon nga standard kanabang kita mismo dili ta mo kanabang dili nato ipauyon ang atong kagalingon diha sa kabubuton sa Dios, apan gusto nato nga ang Dios maoy muuyon sa atong kagalingon nga kabubuton. Murabag atong isulod sa usa ka box ang Ginoo. Nya kaning box mao ang atong panghunahuna kinsa ang Ginoo. Nya dapat ang Ginoo ing-ani siya, ing-ani ang Ginoo. For example, no, kana bitong usa sa mga rason nga bitong daghan kayo ang mubiya sa pagtulunan sa atong pagtuong Katoliko Romano tungod kay kana aduna sila pagampo panghayo sa Ginoo, na dili ihatag sa Ginoo, dili ihatag dayon o gumikan kay dili ihatag dayon, mangluod dayon, nya moingon din sila nga walay Ginoo, dili na kumutuo sa Ginoo, mo nang mubiya sila nga naman. Well, ingana magina atong mga pagampo no, dili magad tanang pagampo nato ihatag sa Ginoo. Kay matud pa dili tanang gusto nato husto basin day og ang atong pagampo. Basin day og ang atong gipangayo dili makapaayo nato. Mo nang dili siya ihatag sa Ginoo.
Pero mauna nga kung dili gan ihatag sa Ginoo dayon, mangluo dayon ta, tungod kay gusto nato nga ang Ginoo ingani siya. Na kung kita mangayo dayon, dapat ihatag dayon sa Ginoo. Mura bag atong gisulod ang Ginoo sa atong panghuna-huna. Dili kay kitaon ta ang mosulod diya sa panghuna-huna sa Ginoo. Mao na hitabo sa mga Pariseo o sa mga Hudiyo sa panahon ni Jesus. Kay gusto nila nga ang pagka-Mesiyas ni Kristo ila ang ipasulod sa ilang perspektiba kung unsa ang Mesiyas. Dili kay sila unta mo'y musulod sa unsay perspektiba ni Jesus isip mao ang Mesiyas. Ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos patyon apan mabanhaw. Dili man sila kadawat niini, mao na nga gisaway sila ni Jesus kay dili sila makadawat sa timaan sa panahon nga si Jesus mao ang Mesiyas nga gipadala sa Dios. Mga igsuon, ikaw nga naminaw nako karon, basin biya og kanabitong imo nang gibutan ang Ginoo. Kay kung basin biya og ato nang gimanduan ang Ginoo, basin biya og ang Ginoo produkto na sa atong mga standards sa kinabuhi, gusto to nga ipahaom ang Ginoo kung unsay atong gusto. Kung mao ka na, well, wala na ka nagtuo sa Ginoo. Gihimo na nimo ang imong kaugalingon nga Ginoo. Kung ako gani, kung gusto nako nga ipahiuyon ang Ginoo sa unsay akong gusto ug gunahuna, well, wala na ko nagtuo sa Ginoo. Din wala na po nako gisimba ang Ginoo. Wala na po ko nahigugma sa Ginoo sa man. Gihimo ang nato atong kaugalingon nga Ginoo kay magbuot pamantas Ginoo. So muni ang mga unang punto mga igsoon ko ni Kristo. Gisaway ni Kristo ang mga Hudiyo sa iyang panahon. Sanglit sila, dili man sila modawat nga si Jesus mao Mesiyas. Unya ang pagka-Mesiyas ni Kristo mao man ang sinyalis sa panahon nga si Kristo isip Mesiyas, siya magantos patyon og mabanhaw. Dili sila makadawat nini nga naman kay lahi ang ilang perspektiba unsa ang pagka-Mesiyas. So muna gisaway sila ni Kristo kay gi-reject nila ni nga kamatuoran. Gusto nila nga ipasulod sa ilang unahuna kinsa ang Mesiyas. Dili kay sila unta ang musunod ug mosulod sa hunahuna sa pagka-Mesiyas ni Kristo. Mao na ang ikaduhang punto mga igsoon mao kini. Kung atong dawaton nga si Kristo mao ang Mesiyas, sa lakton nga pag-istorya, kung atong ipahaom ang atong kabubuton diya sa kabubuton sa Ginoo, unsa man nato ni pagbuhat? Well, sa ikaduhang parte sa Ebanghelyo, giingon ni Kristo nga kung kita gani, kung natay mabikil, natay mapasakitan, nya natay kanabitong kung ikihatas ubang tawo tungod kay nakasala ta, sa giingon ni Kristo, kinahanglan gining reconciliation. Importante gid kaayo ning reconciliation mga igsoon ko ni Kristo. Kay kung gusto nato nga kanabitong musunod ta sa perspektibas Ginoo, sa panghuna-una sa Ginoo, kung gusto ta nga musunod diha sa kabubuton sa Dios, kani gyud atong tumanon gining reconciliation, atong buhaton ang reconciliation. Kanuman kay mao man ang kabubuton pod sa Ginoo. So di ba sugo man is Ginoo pod alang kanato kay kabubuton man sa Ginoo nga ang iyang mga anak maghiusa unya makakabot lamang sa kahiusahan kung anaa ang reconciliation. So muni maningkamo ta nga kung kita gani makasala sa ubang tawo, anag maningkamo ta nga mangay pasaylo kanila. Dili sayon ang pagpangay pasaylo kay usahay kanabitang mo patigbabaw ang ato ang garbo nganong mangay makugpasaylo sa ubang tawo kay usahay pod bisag kita na ginakasala ato magyung ipakita nga sila ang nakasala. Mao na mo patigbabaw ang atong garbo, moingon dayon ta nga dapat siya may mangay pasaylo dili ako. Ngano ako may mangay pasaylo nga siya may nakasala, di ba? So kana maningkamot kita nga kamatong mangitag kahigayunan aron nga mahitabo gining gitawag nga reconciliation. Kay kung atong buhaton kining reconciliation, well, kana atong gipahaom ang atong unahuna, atong gipasulod ang atong kabubuton, Diyas kabubuton o unahuna sa Dios. Kay ang kabubuton sa Dios, reconciliation. Busa ikaw nga naminaw nako karon, kung naa kay napasakitan nga tawo, kung naa kay tawo nga imong nabuhatan og sala, for example, no, common kaayo nga panghitabo diya sa kinabuhi, kung naa kay kanabitong kanang nakapanlimbong ka diya sa imong trabaho, unya kanang nakapanglibakas imong kauban, nakapasakit ka sa imong kauban pinagi sa imong pulong, unya kanabitang ang imong igsuon nga imong nabuhatan og sala, well, kani reconciliation. Mangitag pamaagi aron nga ma-reconcile sa atong igsuon.
nga diin kita nakabuhat og sala sa atong igsuon nga atong napasakitan pinagi sa atong pulong buhat og hunahuna. Sanglit mao man ni ang giingon ni Kristo nga usa ka kanabitong concrete nga expression din atong gipahaom ang atong hunahuna diya sa hunahuna sa Ginoo. Kay kung bitong dili nato buhaton ang reconciliation, kanabitong atong ipagahi ginato atong kasing-kasing, kanabitong magkanabitong ipatigbabaw ginato ang atong garbo, well, wala tay kalainan sa mga Pariseo sa panahon ni Hesus nga dili sila modawat sa unahuna sa Dios, dili sila modawat sa kabubuton sa Dios, kay gusto nila nga ang Dios maoy muhaom silang kabubuton og perspektiba, which is dili man na mao. Kay kitang tanan isip mga anak sa Dios, motuman gid sa kabubuton sa Dios, dili tungod kay gipugusta apan kay balutang ang kabubuton sa Dios mao gyud makahatag kanato og pinakataas nga klase sa kanabitong kaayo sanglit a Dios. Ang Dios maayo man gid siya og maluluyon. So muna mga igsuon, reconciliation sa imong nasad-an, pangayog pasaylo nya sa imong mga napasakitan, pangayog pasaylo. Kung ikaw anak, nakapasakit ka sa imong ginikanan, pangayog pasaylo. Kung ikaw usab ginikanan, nakapasakit ka sa imong mga anak, pangayog pasaylo. Kung ikaw leader sa gagmayng simbahan o katilingban, nakapasakit ka sa imong kauban, pangayog pasaylo. Na kung ikaw pod miyembro, nakapasakit ka sa imong leader, pangayog pasaylo. Tungod kay ang pagpasaylo, ug ang kanang gitawag nato nga reconciliation, usa man ni siya ka expression pod sa gugma. Usa man pod ni siya ka expression sa nga kita nagtuo sa Dios. Kay kung dili magutang mangayo og kanang reconciliation mga igsuon, kung bato atong ipaigbabaw ang atong kalagot, ang atong pagdumot, nga isud kayo kay sama sa gingon sa usa ka santos, si San Agustin ningon siya nga ang resentment daw kanang mag-uwan ka batong resentment sa imong kauban nang pagdumot, kalagot ana is like drinking poison. Unya waiting for the other person to die. See? Tiyan mo na nga kung kita daw natay kalagot sa uban, dili tay kabalo mangay sa pagpasaylo, wala tay reconciliation sa uban, mura na og ako nag-inom ko og kanay bitaong poison, hilo. Nya naghulat ko nga ang uban tawo mamatay, which is ako may nag-inom sa hilo, dili man sila. So man may suon, kung dili kita mangayog pasaylo, mura ta og nag-inom og hilo sa atong kaugalingon nga naghulat ta nga ang laing tawo mamatay, where in fact dili man sila ang minginom sa hilo, ako man. So muna mga igsuon, maningkamot kita nga ma-reconcile sa itong mga igsuon nga atong napasakitan. Sanglit, kung ato ning buhaton, kana usa ka pa maagi nga atong gipaom ang atong unahuna o kinabuhi diya sa unahuna o kabubuton sa Dios. Kaya kung dili nato ni buhaton, well, pareha ta sa mga Pariseo o Hudiyo sa ebanghelyo nga dili sila kadawat nga si Jesus mao Mesiyas, mao nang gisalikway nila. Kay gusto nila nga ipahaom ang pagka-Mesiyas sa unsay ilang hunahuna. So gusto nila nga ipahaom ang Dios sa ilang hunahuna, which is dili maayo, bali siya. Dapat dili ang Dios mo'y muhaom or musunod sa atong hunahuna. Dapat kita mao'y musunod sa hunahuna ug kabubuton sa Dios. Mga igsuon, din nakukutob sa akong pagpamalandong. Dili na to kalimtan nga kita unta mo'y muhaom atong ipahaom ang atong kagulingon ug hunahuna diya sa kabubuton sa Dios ug diya sa hunahuna sa Dios. Ya kini atong maipadayag pinaagi sa pakig-reconcile nato sa mga tawo nga atong napasakitan, sa mga tawo nga atong nabuhatan og sala. Mangayo tag pasaylo nila kay kung dili ta mangayo pasaylo nila, nag-inom ta og hilo. Unya, naghulat nga sila mo'y mamatay, where in fact, kita may nag-inom sa hilo. Mga igsuon, dili na to kalimtan nga ang pulong sa Ginoo angay ginatong paminawon, pamalandungan, dalon sa pag-ampo ug paningkamutan nga atong puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga niningkamot nga mopuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Unya, tiempo sa timbunga, siya muhatag gayud og maayong bunga. Nga igsoon ugma na usap apan sa dili pa ko muhatag sa ang final blessing, sa kaning final blessing, usbon ko nga akong i-encourage ang tanan nga maningkamot o kaning mag-amping ta liban na gining panahona nga nata sa bagyo no. Well, matud pa sa pag-asa nga ang bagyong Christine ning gawas naman siya sa Philippine Area of Responsibility apan nakita po nila sa satellite nga naibag-o nga mosulod no.
So maning kamot nga magamping sa kanunay unya giawhag pud kita sa atong arsobispo sanglit ang atuang mga igsoon diya sa Bicol region usab apil sa kaning Quezon province nakasinati man sila sa katalagman sila may mas kanabtong grabe nga napiktuhan nya ang baha gyud ning abot na sa ato daghan kayo na napoy bang namatay munang gi-encourage ta sa atong arsobispo nga kanabitaw mutabang ta financially nga aron pod nga ang atong mga igsoon nga nag-antos didto sa Bicol region ug usab diya sa Quezon province ato pod silang matabangan. Mao na nga gi-announce naman nga kanang karong Domingo no magbuhat kita og second collection sa atong mga misa. Ang abot niini ato man ang ipadala dito ato pong i-channel through sa social action sa atong archdiocese. So muna maigsoon magtinabangay kita nga atong tabangan ang mga nag-antos kay kini usa man po ni siya kapamaagi nga atong gipahaom ang atong kinabuhi hunahuna o kabubuton dihas kabubuton sa Ginoo. Maigsoon uban sa pangliya sa mahal nga berhen nga gitawag natong misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag, mag-amping o ki Dios les siempre bendiga.